Hi guys, mayong udto kaninyo nga tanan. So dili pa ta magsugod guys, mag-intro sa ta. Karon guys, kay kuat na guys. 5 reason nganong mistake gihapon ko sa ako ang partner karon. Bisan live-in ko, wala ko pakas. So, i-share ninyo guys kung nganong naingunani akong kinabuhi sa karon niya. So, kailami guys, diri gihapon sa ilaha kay nag-work ko diri as maid. Nag-work ko diri as maid diri sa subdivision sa ilaha. So karon ako, usa ko ka maid, dayon siya, usa siya ka electrician sa mga cable, mga internet. So, karon guys, kay magkuan ko guys, mo-share ko sa ninyo kung nganong nagkailami ug nganong nag-stay gihapon ko niya after 8 years. So, mao nag-stay ko niya guys is first ana guys, gipaila-ilami sa iyahang amigo. Nangayo siya nangayog number iyang amigo nako. Dayon nagtukod ka to iyang amigo may nangayo og number nako. Sus lang siya di ay may nangayo og number nako. Nahibong ko nga nain niuli ko sa amua mga after 1 month ana niuli ko sa amua kay nihunong nako sa sa akong trabaho. So karon guys, nahibong ko nain ni text nako. Nangutan ako, kinsa ni nga siya nga. Ako day ni katong diri silingan ninyo katong diri sa imong trabahoan sa una. So niyan ako, okay. So kung unsay tuyon nato, nga siya nga. Kanang pwede ko magigila-ila. So nagila-ila na ba yan? Wow! So karon guys kay mao na to storya sa cellphone. Naibong ko pagka months ana uyab na siya nako, then once ana usa ka adlaw ana ningon na siya nga moadto siya sa mua. So dili jud ko ganahan nga moadto siya sa mua kay wala mi kaila sa ako an. Then pagkasunod ana kay ato siya naibong ko kisa man ni jud paasip pa siya nga wa siya kaila nako char. So karon pagkasunod ana, di mo siya sa akong mama. Ti, nabi ako'y anak ti. Ako'y usa ka bukak anak. So niingon ko nga, oo. And niingon ako mama, okay ra dong. Basta magkasinabtan na ilang. So, sa kuha na guys, kaya niingon ko nga, ikaw, niingon ni mama, okay ra daw. So niingon sad ko, kung okay sa akong mama, okay ra sad ko. Kaya ako, wala ko'y kabilinggan, wala ko'y anak. So, karon guys, kay niingon siya nga. Okay, yaday, pag sunod adlaw na guys, niingon siya na ko nga. Adto daw make og buhol. Kaya yung mama, papa taga buhol. So, niingon siya na ko, adto daw make buhol. Then, niingon siya sa mama, di, mga make buhol, di, pwede na ko dalon siya. So, iyan ako mama, okay raman. Niingon ako mama, okay raman. Nga okay raman. So ningon say ko nga okay ra sad kay di ba ako kabuot kung ako ra dapat kung unsay kuan ako sa akong mama o sila ko ang kuan sa ako ang kaugalingon. So silbi respeto tas tong ginikanan ba. So karon guys naabot mi ani nga 8 years mag 9 years na mi guys. So 11 ang among gap sa age na mo guys. Ako is 25, siya is coming 38. So karon mao na niya mong kinabuhi karon guys. Medyo andid siya kanang wala gid ko kasabot kung unsa akong buhaton guys. Then maura to guys ang ako ang kuan memorable ninyo guys. So hapit may magkabuwag. So niingon siya na ako guys nga. Ningon ko niya nga magbuwag na lang ta kay wala na ta magkasinabtan. So nam gina sa part na kami yung guys, pero dili pa man mi minyo kay dili pa man mi kasal.
daghan ingon nako nga dapat na daw magpakasal mi kay ang blessing mag-abot-abot. So ako guys, once ana guys, dili ko motuo nga mao na ang ako ang reaction, mao na ilang reaction sa Manila. Kumutuo guys nga mao na para na nako guys, magpakuan ko sa una ni sulti na ko niya daan magpakasal ta di wa siya tubag, so wala sad ko. Then kami magtigom og sakto nga kwarta kay dili ka makapakasal kung dili ka makatigom og sakto nga kwarta. So karon guys, wala na sa mong utok, nawa na tanan, nawa na. After mga pila ka years, sugod na ang among kuan, sugod na among away, sige na mig away sila selos. So ayo dyan mo og selos guys, kay mao jud na ang pinaka mabuwagan ninyo sa inyong partner kung mag silos mo. Mao na nga ako karon nag-usab nako, wala na ko'y kuan tanan. So mora to ako i-share guys, medyo nakailok ko gamay. So mora to ako i-share guys. Next na sa video, paminawa ninyo ang ako ang mga gipamati sa ako ang dughan. Sure. Ang mga bago pa dahil sa akong channel guys, subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video. So salamat kaninyo nga tanan guys sa pag ayaw mo kalimot sa pag-like, and comment, og share. Then dana ta guys. Salamat, God bless sa inyong lahat. Mag-ingat kayong lahat dyan around the world and nasan man kayo lahat. So thanks for watching guys. Bye bye.